Sa atong unang pagbasa, si San Pablo, Saulo sa una angan, usa ni siya kakaaway sa mga magtotoo. Nya nahimo siyang kauban nila kay gipili siya sa Ginoo ni Hesukristo mismo nga mahimong kabahin sa iyang simbahan o nahimong maisugong magsasangyaw. Unya sa atong tubag sa Salmo, ang atong itubag sa ganito: daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Ang tao di ay nga magdaig, tinud-anay nga magdaig sa Ginoo, mangita gyud lungsod sa Ginoo. Karabang mukigtipon gyud, dili makigiyahay. Lisod kaayo nga mosimba ta nya nag-iyahay. Lingi ay mong tupad ing na kauban ko or kabahin ko sa imong kinabuhi. Pangutan ako no. Ing nakabahin ba ko sa imong kinabuhi? Wa man sad mo kasabot. Kana bang maghuna-huna kita ba sa atong isig ka magtotoo? Dili kay ang ato rang kaugalingon, ang atong hunahunaon, mosimba ta, sige tagdaig sa Ginoo, nya ang atong pangayoon para ra gistong kaugalingon. Sigig pangayo sa kaayuhan sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong kaugalingon nga maayo ang imong sakit. Imo ra gyud ba? Imo i-apil ng uban ang katilingban, ang tibuok simbahan. Muna kining atong misa, dili ni misa nga dinhira ni San Vicente, apil yung tibuok simbahan ani ang atong territorial o ang online parishioners. Pero ang concept mao kini nga kining atong misa para ginis kaayuhan sa tibuok simbahan, sa tibuok kalibutan. Mo bitaw ang atong simbahan ginganlan og Catholic Church, universal, whole world. Diri sa atong ikaduhang pagmasa, sulat first letter of John, niingon diri, kinahanglan nga matuod gyud ang atong gugma, ipakita gyud sa buhat. Nya unsa may buhat sa Ginoo? Mga buhat nga maayo alang sa atong isig katao. Ang mga buhat nga makapahimuot sa Ginoo. Kinsa dinhing mga ginikanan nga moingon, Padre, sa akong pag-atiman sa akong mga anak, mahimuot gyud ang Ginoo. Tasang kamot. O kinsa may mahimuot ninyo kasagaran, usara may ni isa. Unsa man day inyong tumong sa pag-atiman sa inyong mga anak, kamo mga ginikanan? Gusto ninyo no ng inyong mga anak makapahimuot ninyo, ay gyud mo pabadlong ha, pag tinarong gyud mo, di gay mo magtinarong, bantay lang gyud mo nako, magpakauwaw mo, pakauwaw mo. Ang gihuna-huna regis ginikanan kasagaran nga makapahimuot ang iyang anak sa ilang pamilya niya, nga mahimo siyang proud nga parent or parents sa iyang mga anak. Kana sayop na ha, ing na inyong mga anak, kinahanglan gyudong dai makapahimuot gyud tas Ginoo kanunay. Ana, nya unsa may buhaton sa mga ginikanan aron makapahimuot sa Ginoo? Dili magsigig pangasaba sa mga anak, di magsigig yaw-yaw, di magsigig pamuyboy. Dili nga imong tupad na gahapon nahimuot ang Ginoo nimo. Gahapon lang, at least mahinomdom ka ba? Gahapon nahimuot ang Ginoo nimo. Kinsay wa magyaw-yaw gahapon nga ginikanan, taas ang kamot. Kanang wa gyud magyaw-yaw, gahapon lang. Hapon. Uy, ha? Gahapon? 5 ra kabuk aning pundo ka, wa magyaw-yaw. Usba na ha? Di na makapahimuot sa Ginoo.
Niingon ra ba diri sa atong ebanghelyo ang sanga nga dili mamunga pasabot dili makapahimuot sa amahan, putlon og ilabay, malaya og dauban sa kalayo. Pero ang makapahimuot atimanon, limpyuhan aron mamunga pagdaghan. Mga bata, mga anak, unsaon man sad aron makapahimuot mo sa Ginoo, kamura ba makapahimuot ragis inyong kaugalingon ang inyong gipangita? Siging cellphone gyud, computer gyud, duwa gyud kay libnaw gyud kay tanan. Ang makapahimuot sa Ginoo ninyong mga anak nga ang inyong ginikanan, inyong tahoron, inyong atimanon, dili ninyo pasagdan, dili ninyo usik-usikan ang kwarta. Mga batanon karon, hibaw ra ba ko nga ang nagpalit sa inyong cellphones ang inyong mga ginikanan. Pero kamo, dayog luklok, labi na mga babae, fitting kay karsones, unya iluklok ang cellphone sa likod. Mga buak ang cellphone, mga guba, mga danghag estanan. Sino ka ng cellphone ato maging ampingan, lisod maging mapiit-piit na bag, iluklok sa likod nga perting pitingan niya iniglingkod. Ang sa may tabo, buak. Una, mga babae, nangabuak sad. At tanawan ng mga screen sa inyong cellphone, mga babae, sa tarong pa o nang liki na. Mauna. Nakangakit sa kay kapauso-uso, nga, ato manginang gunitag tarong, di manginan nato ipiit-piit gani. Lingkura naman hinoon. Kadang hagyod. Mura rabag mahal, mura rabag barato. Ang mahal kay na, lisod na magay mong kaon, galisod kay mong pamlite. Nga, dili yun ampingan. Ampingi. Hasta sa ng inyong mga beauty, kamo mga babae, karon mga high school, wapay mga pangita, kusog na kayong mo make up, kusog na kayong magsumpay-sumpay anang pilok, kusog na kayong mamadlis anang kilay, magpakulor-kulor pas buhok, mga babae. Mga laki sad papalit yung motor, bahala nagsikanhan, bahala nagway rehistro, bahala nagway lisensya, hala drive yun anang motor. Mga laki, magpakaroon ingnon yung naa. Makapahimuot ka na sa Ginoo. Matod pa diri sa atong unang ikaduhang pagbasa, magpuyo tas kamatuoran. Dili nang bakak, di nang pakaroon ingnon. No? Bitana dinhi bisan kaning ako intaw mga sakristans, sigihan yung pahinomdom nga naman bisag asa lang labay, bisag asa labay ang atong bag-ong gipalit nga mga butang, mga guba lang dayon kanilang electric fan. Ang electric fan nato di ba di na mo lingo-lingo nga naman inigingon iirog dong itaro ang lubagon dayon haros na ana. Dili gid ang pingan mapatuyo ko nana nya una pa ila unya sad mingon ta patuyo ka na dong di na mo tuyo pa dong ano man wa na may gunitanan kanang ana laruton na masaging ana dewa na wag tang na labay na hasta gud rosaryuhan nga plastic maputol pa rosaryuhan plastic na putol pa buak pa ako pagkadanghagag yung mga kamot ano man kay wa mag amping na kini makapahimuot sa Ginoo, na kining akong buhat makapalipay sa Ginoo. Mao na siya. Nigi ko na be. Lingi ako nog usab imong tupad. Ing na nalipay ka nga nagtupad ta. Ing na no. Ay kana imong tupad murag imo ra man sa nang kailag yun. Lipay kang tupad ta og di sa na nimo kaila kinahanglan malipay sa kang nagtupad mo kay pasabot ana kuyog di ta sa usa ka punuan ang ato di ay relasyon nindot di ay mo na nga niingon si Kristo dire nga pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo ug mamunga mo daghan
walay makapabilin kanako nga dili magtuman sa mga pulong. Ingon siya, pabilin mo sa akong mga pulong ug ang akong pulong magpabilin diha kaninyo. Nya kung magpabilin ang iyang mga pulong din hinato, bisan unsay atong pangayoon iyang ihatag. Nguna sila si San Pablo ug ubang mga apostoles mikaylap og maayo ang ilang kinabuhi, ang ilang pagtulunan kay nagpabilin man sila dihas Ginoo. Mao bitaw ni dinhi sa ato unsa may pinakanindot natong gibuhat dinhi para mahimo gid tang usa ka katilingban nga magpabilin sa Ginoo. Unsa man? Mao kana. Ang nakatubag pwede nang mamatay. Kaning atong sigig palit aning slot. Dako kay ni siya impact sa atong simbahan. Bisan paganigwa na to makiti, bisan katong to kamong naa diha sa Amerika, Canada, Australia, bisan paganig Middle East, tanan lugar sa kalibutan, hapit tanan gyud. Naka-apil mo aning ato dinhing slot-slot kining atong mga proyekto. Unsa man na siya? Connected ta. Mura ta og mga sanga nga usahay wa nakahibaw hain gikan ang mga sanga pranang sangas mangga. Ang sangas mangga diri sa dapit sa tuo, wa man sa kibaw tuo abay mga sanga dito sa mangga dapit sa pero tungod kay naa sila nakaatat sa usa ka punuan, pupariha ra gid sila bunga na ay common fruits ang mangga. Mausan ng mga bayabas, kay mito ug uban pa. Kasagaran gid ba? Ngano man common ang ilang trabaho. Na dinhi ato slat-slat na atay common project ang atong kumbento. Ang atong pagpanghimog balay. Ambot na ba taroy update sa atong balay? Na ba dong? O naa di ay. O kani ika-73 na ni nga balay atong nahimo. Mo nay before niya after unsa man na dong CR wa may hable agi sirado daytan sige basta mo na balay na siya ating na ibintana mura mag nitso sige lang tanindot-tindot tanay kumpara atong usa napamot na pa ba nilain ka 74 mao nay naong sa before after kana balay na kanay pultahan ayuha sa nanyog picture dito tas luyog ipicturean sunod ka 75 mao nay before after nindot na kay sila gipusingan napabaylain wa na ana pa ika 76 mao nay before niya ang after di ba nindot na. So, upat na sad kabalay. Pagkanindot, no? Ang atong na himo. Tungod ni sa sitio, nga slat-slat. Nya, ang ato sang kumbinto. Murag, hapit na sad mahuman. Di lang ta mag-update usa. Ato lang, basta gamay nila naghimoonon, pero dako patagbay ronon. Nya, nga naman, kay kinahanglan pa ta mo palit o mga slots nga daghan tag activity sa simbahan na gani roy niimbitar nako nga usa ko mga speakers kaning atong kuan Pentecost celebration sa atong kuan Archdiocese of Cebu Charismatic renewal service sa man title aning gaimbitar nako. Mo lagi ECCRS Archdiocese of Cebu Catholic Charismatic Renewal Services. Aning grupo tanan nga mga charismatic sa atong Archdiocese magtigom karong Pentecost Sunday pitsa 19 Mayo nya adto sa IC3. Unsa may buhaton dito matud pa sa topic ani niya spirit-led synodal pathways. Kaya ang simbahan karon nagsige mangyog pahinomdom ani atong synodality, ang pagkahiusa nato, ang pagkausa mao nay himuon didto.
Usa kuno ko duha ka speakers, murag si Father Jerome Antugop mo'y usas mga sa speakers niya. Ako sad adto mo dili anawa unsa man na pa dire ngadto niya mo sugod og alauna sa hapon adto sa IC3 niya. Unsaon man sad para madayon ana asay mga ticket baligya, mura sag slot ba, tag 100 ra per ticket. Ang white ticket di lang sad kasod, kanang ticket pag ila lang na og pila ka buok ang mutambong aron maset na daan, kay ang limit dito mga 7,000 ra ka tawo ang maximum. So naay ticket gipang hatag aron pagtimaan nga kanang maihap na daan ay sobra unya. So first come first serve, asa man mo mamalit og ticket para makasud mo to makaapil, tag 100 pesos ang ticket. Anhas mga charismatic leaders inyo mga communities nya kita sa dinhi kay tingali tungod kay usa ko sa speakers gitagaan po ta dinhi mga 1,000 man tingali na ka tickets dadas opisina la pamalit na mudaan unya pa ning Mayo 19 pero basig mahutda na mo. Igabot dito mag-ampo, mag-worship, mamalandong, mag-sharing sa Ginoo. Mao ni siya ang pagpabunga, pagpalambo sa atong pagkasimbahan. Isip mga sanga sa usa ka punuan nga mao si Hesus. Mga buhat kining maayo kaysa magsige lang tag adto mga malls, adto sa sugalan, adto sa beach, mala mag-hiking lang. Maayo man sa mga buhata, pero kutob ra ta diha, wa nato na enrich ang atong pagkatilingban. Isip magdahig nga katilingbanon ngadto sa Ginoo, basig wa na ta mamunga sa bunga nga makapaluwas. Basig ang atong bunga napuno na sa sala, sama ng pagsigig premarital sex, siging puyo-puyo, kanang kadaw anang imong gipamalit nga mga yuta, gipamalit nimong mga butang daw nakikastanan, di na gani ka paagi sa imong tugkaran sa imong silingan kay makabantok sa imong tugkaran kay imo nang yuta. Nya kusog ra ba kay kang moagi dito sa laing tugkaran? Mapahimuslano na kay ba? Sige nagkinabitay, sige nagbinakakay, mismo ang nag-serve sa simbahan, mga babae o lalaki, mga batanon, sige ng premarital sex, tungod kay ang kaugalingon, ragyod mo iginahuna, basig mga laya ta. Sige, katapos ang lingi sa imong tupan, ing na, wap ka malaya, wap ka malaya diha, init ra ba kayron? Oh, dili ang atong kainit sa panahon mo'y makalaya, ang atong sala maunay makaputol sa atong relasyon sa Ginoo ug magkadaghan na jud maayo atong sala, moabot yung panahon nga malaya ta ug itambog ta sa kadautan. Hinaot unta nga kitang tanan mahimong maayong mga sanga nga mabungahon, bunga nga mulungtad sa kinabuhing dayon.